Maayong hapon sa tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. Ani ana usab kita karon sa sakramento sa matrimony nga maoy makapahimong balaan sa asawa o bana nga magkahiusa pinaagi sa sacrament of matrimony sa sakramento nga naa diha sa atong simbahan. O dinhi makita nga ang daghang grasya nga makuha diha sa balaan nga pamilya nga hiniusa sa Dios. Makita nato sa mabasa nato sa Biblia nga si Mama Mary ang unang gipakitaan og milagro ni Jesus mao ang pamilya. Nga nangutana si aning ingon si Mama Mary, Jesus, wala nay bino ang kinasal. Mingon si Jesus, babay, dili pa nimo panahon. Pero bisan pagmingon si Jesus nga babay, dili pa nimo panahon, apan gihimo niya ang pinaka-the best nga wine kay di siya kabalibad sa iyang inahan nga mihangyo nga miingon nga wala nay bino sa kasal. So dinha makuha nato ang grasya, ang tanang mga grasya nga gikinahanglan sa usa ka pamilya. Tinuod ang pamilya dili perpekto, na ay daghang kakulangan, bana, asawa, ug mga anak. Pero kining sakramento nga maoy mo bind sa pamilya, mao kini makahatag og kalig-on. Mabasa na nato sa Marcos 10:1 nga miingon ang mga tawo kang Hesus nga gitugutan ba nga ang magtiayon magbulag. Gibitik nila si Jesus ug miingon si Jesus, kinsa ang unsa may gisugo ni Moses. Mingon sila makigbulag ang bana mobuhat og sulat. Pero may tubag si Jesus tungod sa kagahi sa inyong ulo gitugutan ni Moses nga dunay divorce. Pero misumpay ang Dios miingon nga sukad pa sa singdanan ang kalibutan, ang babae ug ang lalaki gihiusa og wala nay makabulag nga tao. Mao ni ang pinakadakong grasya nga makuha nato kung ang atong pagpuyo is nagpuyo ta nga nakadawat og sakramento. Ngano man di ay sister, ngano man di ay kung kanang gikasal di ay mi sa simbahan, sa sibil, nga mas lig-on man ang sibil. Lig-on siya sa kalibutan. Pero dili balaan tungod kay wa kamo nakadawat sa sakramento. Mao mga kaigsuonan ko ni Kristo, bisan ingon ana ang ato ang mahitabo sa atong kinabuhi, pero ang Dios gugma kung nakahibalo na ta nga kini di ay magpakasal ta og sibil, parehas lang na nga nag-premarital sex mo dakong sala. Gani dili na pakalawaton kung mahibal-an nga kamo sibil lang. So pero wa ta mo judge nga kamo ingon ana na lang gyud kutob. Karon kay nakahibalo naman ta unsa ang kamatuoran, unsa kahinungdan sa sakramento, sa kaminyoon, atong paningkamutan ug magampo ta sa Ginoo nga makadawatan ni anang grasya nga mabalaan ang inyong pagpuyo, ang atong pagpuyo. Mo na mga kaigsuonan ko nga kini usa ni kasabutan no sa bride o sa groom ug adunay witness ug ang pari mo present sa pari, pero ang nagminister ani kamong duha, ang babae ug lalaki, kay kamoy nagsaad ingon mo aydo nga sa kasakit ug sa kalipay mag-inunungay hangtod nga kamatayon ray maka bulag. Kamo ang ingog aydo, kamo ang nagministro. So ang pari nagpresent lang siya nga nagkasal sa inyo pero ang bana ug asawa, ang babae ug ang lalaki maoy nagministro sa inyong pagdawat sa kasal sa kaminyoon. So presensya sa atong kaparian ug anaa si Kristo ug anaa ang Dios. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, diha sa atong pamilya dili gyud nato malikayan nga daghan kay tag problema nga moabot sa atong kinabuhi. Nga sa sigon pa sa mga komedya nga istorya,
nga kung ang magtiayon ko no, kung wa pay 5 years, sweet pa kaayo, asawa. After 5 years, mawa ng sawa na. So, pag after another 5 years, awa na. Another 5 years, wa na. So, kini nga, ingon ani nga panultihon, kung wala wala nato gisabot unsa ka huli kining matrimonyo nga atong gidawat, ingon ana ang atong buhaton. Pero kung atong gibutang sa atong kaugalingon nga gidawat nato ning kaminyoon, covenant, marriage, nga usa ka serbisyo kay dinha sa pamilya nagsugod. Pamilya. Diha gasugod ang gugma, diha gasugod ang tanan diha. Kung unsa ang pamilya nga naa sa atong katilingban, mausab na sa atong katilingban hangtod sa atong parokya. Kung gusto tag pamilya, pero sa ako nang giingon walay perpekto. Mao nang magtinabangay ang amahan, anak ug ang asawa, magtinabangay, magpinasayloay kung kinsay nakasala pasayloon. Kay dili na gyud ta ana muling kawas ta, bulag ta. Dili na pwede. Hiniusa na ta sa Dios. Kung makigbulag ta, dakong sala. Kung ang atong partner nakakita og lain, ang usa pod nakakita og lain, that is adultery. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, kining sakramento nga matrimony, usa ka balaan nga sakramento nga atong pagadawaton bilang nga married, musulod ta og married life nga kinabuhi nga kaminyoon nga ang asawa o na ang babae o ang lalaki nahimo ng usa. Ang lalaki mupuya na siyang amahan ug sa iyang inahan ug mamahimo ng usa, mga kaigsuonan ko ni Kristo. So mao kini nga ang sakramento sa kaminyoon or matrimony. Kung ang atong mga anak, wala sila makasal kay nakasal sila sa sibil, wa ta mo ingon nga di ni sila, do na pay panahon, mintras may panahon, atong tabangan sila. Kung mo ingon ta nga gasto kaayo ang kasal sa simbahan, no, depende lang na sa to kung na kay ang dakong gasto, mo gasto. O wala, pwede lang gani, duha lang kaninong tuwa dito. O ang pare. Pero kung gusto po ta, kung naata ika-afford, yes. So, mao na sipyat nga magpakasal na lang mig sibil kay gasto kaayo ang simbahang Katoliko? No, depende sa atoa na. Pero ang pinakaimportante diha nga nakadawat kita og sakramento nga balaan nga magpuyo kining asawa o babae nga nahimo ng usa, ang asawa o ang lalaki nga nahimo ng usa nga nagpuyo nga balaan. Diyos nun, uban sa mamahimong mga anak. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, kining sakramento sa matrimony, mao kini ang pagpabalaan sa magtiayon. So atong paningkamutan nga mahitabo kini sa atong mga anak nga makasal sila. So ugma pohon ang sakramento na pud sa Holy Orders, commitment na pud sa pari ngadto sa katawhan. Kita mga minyo atong commitment na sa pamilya. So paningkamutan nato mga kaigsuonan ko ni Kristo, kining atong pagpuyo bilang married nga minyo nga mahiusa ta hangtod sa kamatayon. Kamatayon ray maka bulag sa magtiayon. So atong paningkamutan, dili na nato kaya kun atong sarili mao na nga gikan ka nagkasal, mo simba gyud ka, mo kumpisal ka, mo dawat ka sa mga sakramento, haron ang pamilya balaan sama sa pamilya nga atong modelo nga pamilya mao si Jose, si Maria ug si Jesus. Balaan nga pamilya nga mao'y atong modelo nga naa si Kristo. So diha sa pamilya kung naa si Kristo, wala nang hahanapin pa. So maayong hapon ug daghan kayong salamat mga kaigsuonan ko ni Kristo. O manginaot ko nga makahatag kini og pagtulunan sa atong mga kaigsuonan o tabangi lang ko ninyo, no, iampo pud ko ninyo nga mahimo ni nako kay wala ko maanad aning mag-atubang og video, pero akong gibuhat or akong gipaningkamutan nga makahimo ko tungod og alang nga makahatag gihapon ko og panahon para sa Dios. So daghan kaayong salamat ug ayaw kalimot sa
subscribe, like, and share aron mapaambit po nato ngadto sa uban natong mga kaigsuonan. So, maayong hapon sa tanan. Praise the Lord.